Tingkara kay. Wala sa ulit. Lala. Kati, iyas mo yan. Klik. Sige mo, iyas. Lumong. Uyan, iyas mo yun. Serius lumong. Ay, si Aas kay kaon kayo. Ay! Hakpo niya eh. Hello. Ay, nag-aunon na. Asmay! Hello. Si Red, wala Roy. Di kay si Red. Hello. Huwag sa piso ay. Hindi na may katawa. Tura. Hala, Patay na. napisat. Dawa to kwarta ating gigi na. Kuama. Kuha na yan. Ano na, kay marukoy